Santo. Amen. Just for Sabbath, give me a conflict down. By His sweet and His sweet Lamb, oh God, I come. Jessica, sa dakong pagigugma sa Ginoo sa kanimo, kung ikaw gitunulan niya sa iyang grasya aron makaangkon ka sa iyang kaluwasan. Ako nga ministro sa Mayong Balita, magabautismo kanimo alang sa pagpanunod niya ng langit nga gisaad sa Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Just as I am for His life, is filling of the mind. May all I need in Thee I find, O Lord of God. Nanay Konsolasyon, sa imong pangidaron sa gihapon imong nakit-an ang kaluwasan o grasya nga gitanyag sa Ginoo kanimo, og imo kining gidawat pinaagi niining balaang bautismo. Ako nga mensahero sa Mayong Balita, ikaw akong ginabautismuhan sumala sa gitando sa balaang kasulatan nga ikaw mahimong igalubong sa tubig o sa imong pag-awas, ikaw makaangkon sa kinabuhi nga iya sa Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Just as I am, thou wilt receive, with welcome pardon praise thee, because thy promise I believe, O Lamb of God, I come, Pusilita, ikaw nagdawat sa Ginoo bilang iyang manlalaban o personal nga manluluwas. Ikaw nagdawat sa iyang grasya na ikaw makaangkon sa kinabuhing dayon, o ikaw nagpasugot sa pagbaton sa balaang bautismo nga ang imong daan nga mga kasalanan igalubong nining tubiga, o sa imong paghawas mahimo ikaw nga bag-ong tao, membro sa panimalay sa Dios. Ako nga ministro sa Maayong Balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. just as I am, thy love I own, will spoken every down, now to be thine and thine alone, O Lamb of God, I come, Imalin, ikaw nakaibalo sa mga kasuguan sa Ginoo o sa mga obligasyon nga maangkon sa usa ka magadawat kang Kristo. Ikaw nagdawat sa iyang grasya aron ikaw makaangkon sa kinabuhing dayon. Sa bautismo nga makahugas sa imong mga kasalanan, nga sa imong paghawas gikan niining lubnganan nga tubig, ikaw mahimo ng bag-o diha sa Ginoo nga iyang pagaluwason. Ako nga ministro sa Maayong Balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Just as I am without one thing, but that I love
tingali ang Diyos ug ang mga manulunda sa langit nagakalipay sa imong desisyon sa pagdawat kang Ginoong Hesus nga imong personal nga manluluwas ug biyaan nimo ang kalibutan alang sa imong kaugalingong kaluwasan. Kami nga imong mga igsuon sa pag-alagad ug pagtuo nagaduyog sa imong kalipay nga sa imong pag-angkon sa balang bautismo ang imong mga kasalanan mahugasan o ikaw mabag-o sa imong paghawas ni ining simbolo sa paglubong pinaagi ni ining tubig. Ako nga ministro sa maayong balita magabautismo kanimo sa ngalan sa Ahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Just as I am and waiting now to